Hapit sa tag-init, ang caption ni Jessie Mendiola sa iyang photo nga gipost niini sa Instagram kagahapon. Nagsuot og two-piece red bikini ang 23 anyos nga si Mendiola nga maanya gyud nga makita ang toned figure niini. Si De Vera usab ni post sa iyang Instagram ug bulagway ni Mendiola ug niawhag sa followers niini nga butaran ang actress as the sexiest woman in the country alang sa nagpadayon nga FHM Philippines. Si Jessie nag-post sab sa iyang Instagram ug bulagway nila ni GC diin makita sa bang abs niini. Tungod sa maong post, naukay na sab ang mga followers ug migalig sa dalaga.